Usa ka Philippine Eagle nga na-trap ang rescue samtang pawikan nga stranded gitabangan aron makabalik sa dagat. Ani ang detalye. Mao kini ang Philippine Eagle nga na-trap sa tunukon nga punuan sa ratan sa lasang sa Salagbanog Falls, Barangay Tikulab, Maitom, Sarangani Province. Ang 43 anyos nga si Mangganang maoy nakakita sa agila nga gigukod niini ang unggoy nga iyahon tang kaunon. Apan nasangit ang agila sa ratan, busa gilayon kining girescue ni Ganang aron dili mamatay. Sa pagsusi sa Sarangani Environmental Conservation Center, anaa sa 3.9 kilos ang gibugaton sa agila nga anaa usab sa 3 anyos ang pagidaron niini. Aron mamonitor ang panglawas niini, gi-turn over gilayon sa Sarangani Provincial Government ang agila sa Philippine Eagle Foundation sa Davao City. Ang presensya sa agila sa Maitom nagpamatuod nga abunda pa ang kalasangan ini, labi na nga dunay nabantayan ang DNR Sentro sa presensya sa magpares nga agila sa lugar. Samtang itabangan sa mga residente ang usa ka pawikan nga stranded sa usa ka beach resort sa tukuran sa Buanga del Sur. Nakitaan sa mga nangaligo sa dagat ang pawikan nga daw nasaag o walay direksyon ang paglangoy niini. Sa kuha nga video ni Jeff T. Mikibas, wala kuno sila'y nakitang samad sa pawikan ug daw himsog kini. Malampuso na sab nilang natabangan nga makalangoy kini padulong sa laod. Gibana-bana ang anaa sa 60 kilos ang gibugaton sa pawikan base sa gidakon ini. Ako, si Teco Campo para sa One Mindanao.